Kaminyoon. Tagsaanon. Kaminyoon. Tagsaanon. Kaminyoon lagi. Tagsaanon lagi. Kaminyoon kitagana alang sa mga tagsaanon nga nagmingawon. Kung ikaw tagsaanon nagmingawon, kaminyoon ang solusyon. Tagsaanon mas labing maayo. Kaysa pag-alagad ikaw makapagusto. Asa ang mga sangya o voluntaryo, ikaw makaadto. Walay bana, asawa, makababag sa tangang laag. Mong bisag tagsaanon, malipayon gihapon. Kaminyoon maayo kaysa pag-alagad, ikaw may kaabag. Sa mga problema, ikaw may kauban sa pag-atubang. Tagsaanon mas labing maayo kaysa makabana o makaasawa ka ug lapad sa ulo ug konsumisyon kay maino. Labad sa ulo o konsumisyon, kung ang imong pagpili, dili maalamon. Apan, kung sa imong pagpili, ikaw maalamon, ikaw magmalipayon. Kaminyoon nga adunay kasakitan sa unod, maong kung gusto kasakitan malikayan, tagsaanon kalipayan. Tinuod, kaminyoon adunay kasakitan. Apan, kung sa prinsipyo sa Biblia magpagiya, kasakitan maminusan. Kung sa pag-alagad sa ginharian, ikaw adunay kauban, ikaw dili na malisdan. Sa tagsaanon, gingharian ray una-unaon. Apan kung ikaw magtinguha sa kaminyoon, basin gingharian masalipdan. Kaminyoon yung sistema nga pertigyong lisura. Kaminyoon giampingan, usahay mabungkag na. Bumibaya, kadoon na ang dakong kasakitan, di ba daling makaikyas kung doon na kay kapikas? Sa karon nga panahon, impluwensya ni Satanas sa kaminyoon makasulod gihapon. Pero kung tagsaanon, impluwensya ni Satanas masuklan dayon. Tinuod, impluensya ni Satanas sa kaminyoon masuklan. Kung isip asa, asawa ubana, sa prinsipyo sa Biblia magpagiya. Sundon ang papel sa matag usa. Apan tagsaanon, unsaon pagminyo kung kanimo walay ni hamyo. Kung ako kaminyoon, sa paraiso na himuon, kay problema o kasakitan walaon, unya puros na malipayon. Kung ikaw nakahukom nga magtagsaanon, likayi ang espiritu nga pagpadahong-dahong. Ay sakit baya o dili tinudon. Salamat sa kahinumdum. Ako, dili gusto nga makapasakit og tao. Pigi pa nga pa, di pa kamatyan ka na sa Kristo. Tambag dili ibalibag, ibutang sa alimpatakan, aron mapanalanginan. Apan, kumusta tagsaanon kung kanimo adunay mamisita? Dawaton ba nimo siya imong bana o ulo sa pamilya? Kay ngano, aduna ba? Kaminyoon siya! Kaminyoon siya! Asa? Kung mao, ako mo balibad. Aron malikayan at nasa responsibilidad o wala pa sa insaktibidad. Pag-alagad kang Jehova maoy prioridad, desisyong nahuptan pa dayon gunitan. Kaminyoon, Tagsaanon, parihong gasa gikan kang Jehova. maong pagpili na ang kanimo. Sa pagpili, magmaalamon. Aron ikaw magmalipayon. O dili Dili magmahay sa dayon.